Ato kabagan ang Elden. Oh, then din ato pestorya ang pagkod si Alford. Din pestorya ang saan niya pag-pestorya. Ikaw may mag-vote. Ano? Okay. Okay. Ato pestorya ato ang sige. Unsa yang iba din. Okay? Go! Maghapon yung tanan na. Una sa tanan, magpasalamat na sa Ginoo kayo. Ganito mo kaya, hindi na makainuan niya itong o sa mga sponsor na ito. Salamat ko na o sa mga tao, sa mga player. Nga nitambong karon. Ang isakpan to. Labi na agad, agla karon nga nakakay sa atong premyo. Daghang salamat. Bakbakan yan. Okay, ang sunod na ito ang padawat mo ang 10-4. Do, Indel. Endel. Okay, apa istorya? Bola. Ano yung istorya deh? Bola kayo. Okay. Una sa tanan. Ang hapon ka na itong tanan. Players o katawang day po players. Ang hapon nga. Una din akong pasalamatan ang Ginoo. Ay, yatagan tao. Kanang may panglawas. Dito sa pagsugod, naman nga itong luwa. Salamat din sa mga sponsor. Nagatilaw yung itanan, isang tinaw sa among kaparukan, among kapilihan, apay, naalang yung pinagawag, wala tayo na inaingon nga napildi yung klaro, wala nang mapildi, kundi na amin na dawat. Salamat kayo sa mga sponsor, wala mo mga sponsor, dili ito yung medyo kadawat, isang piso. Kaya salamat sir. Okay, thank you. Ay, raw, ay pindi ay. Oras daog. Okay, atong awagan ang team. Team 5. Team 5. Ikaw na niya boy. Ako pa iwasan ko balik. May video niya yo. Sige. Dili mo dawat, ako dawat dapat ako istorya. Ha? Okay mo. Ikaw na padawat. Dili mo nya ako dawat na ako istorya. Dili ani ay ako may makakwarta. Dili mo dawat. Baliw ka. Dawat ali nyo sa tinarong nga paagi. Adi ko nimo. Naana nimo. Kaya na baliw lang. Dawatan dong, Lex. Ano dawatan? Salamat kayo na sa mga sponsors nyo. Thank you kayo. Mga kamupan ng mga players. Thank you kayo. Lingaw kayo. Balag na isa gito. Wala kayo na human ang third of report. Wala mo na yung isabot ng fourth may illustration ng talan. Thank you. Okay. Okay. Daghang kayo salamat. Team 5. Magsunod. Atong awagon ang team 2. Ang team 2. Baliw ko. Okay. Baliw lang. Ayan na. Dili yung istorya, ako yung istorya. Ako alam po ng kwarta. Salamat po sa atong kunsyares o karang sponsor. Kaya wala na sila. Sadak man na pwede. Wala ganing pagkakawa na. Salamat sa atong kontra. Isabot na po.
Sabutan. Well, salamat. Okay. Ang sunod na to na kuhanon ang third. Ang sikan no? Sikan. Asa naman tong sikan? Ha? Paliho ko nung F. Paliho ko nung. Oh. Pag-ilos daw. Pag-ilos daw. Ako sa ikaw ba yun? Paliho ka itong sapakan kay kinis nila. Dili mo basta-basta. Mo nilipay sa champion. Ha? Ang kining ato ang pasultiyon karon mo ni ang grabe ka aktibo pinakakusgan ni kay fight champion ang ilang fight. Okay? Atong prestoryahon po kay putigon pa ang tema. Mo guli ni fight champion dato pa ligon. Dili basta-basta. Salamat kayo sa taga la lektor sa konsenal. Bakit no? Okay, salamat kayo. Salamat po kayo. Team 6. Dagan kayo salamat team 6. O karon, ang pinakakusgan o pinakaligon, pinakagrabe yun. Atong sudaton sa masipang pagpag champion! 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 Baliw ka. Baliw ka, ang pagpicturan ka ba? Sabi sila kadua. Pagpalit mo pula. Ay mo gilo ng bola ransan. Ako rin. May hapon ako ka na. Ako magpasalamat ko sa mga nag-sponsor sa atong pagkawan ko lagi mo yan din. Sa akong mga kauban, lagi sa ako ang mga kontra sa basket. Ako sila salamatan. Kami magyan mo ay na Champion. na mo daw. Tagikan sa among pagpaninamot. Ako pili yan. Kay kami mag-idao kay gumikan nga ang kamot ang akong mga kauban. Ang mga kauban akong mga tigulang. Ang kamot sila. Ako pong batangon. Kaya sa anong grupo, Dungkeng, tigulang na dungkeng. sarang batanon ako naman. Karena ni kamu, baka na ko sila mang kami ni Daog. Salamat ko sa mga na kusiyan nga ni sponsor mo dari sa aming kalingawan. Tanan nga na sponsor, salamatan ako sa ito. Nya. Wala ko, nagdahanan ako sa matayo po ko. Nya. Salamat po ko sa natambong na to karon o kinsama sa mga kumiabot. Salamat kayo, Purino. Bago kami abot, salamat kayo nga natambong ka sa among kalingawan. Ano, may hapon. Ako pong pastoryahon kayo, kinigon ng dua og na kuan po ning dua og naabot pa si Luther kaya yung to si Luther nga muhatag siya sa MVP mura gaduda mo kini sige usaw ko sa MVP ko ato ni pastoryahon na ato kulagan sa masibang pagpag salamat sa tanang sponsor kayo. Salamat sa tanang. Okay, maraming salamat. Oh, ato pong awagon ang referent. Atong pasalamat natin ang referent. Ano? Gibajitan man yun eh. Baliw ko. Atong i-kuhan kayo. Dili man yung mahuman buwan o wala ang gudi siya. Baliw ko. Ayaw dili. Sulte ng galing ng nagkadawat ng 300. Baliw. Majuan ka ngayongan. May ikaw tanga dili istorya. Okay, mahal na ito ulit piriran. Ay. Ano ba sininaan? Nagasulti na, nagasulti na. Baliw ko.
May hapon tong tanan, nitambong dire. Salamat po sa mga players na sa kita pagtikto nga mo repair andam na sila ni sabot. Salamat po sa mga sponsor og sa mga nananaw. Okay, Okay, tawata ang premyo sa imong pagka-repair. Salamat kayo sa imong pagka-repair. Nya, ato pa istorya niya tungkol siya. Sa dili pa na to, umay no. Sa dili pa na to tapos yung ato kung pa istorya niya ng siya. Aliho ko, Nakakalala yung hapon niya. Salamat at Ginoo nga. Nahuwal ang buwa. Nakuan na ang inilatan. Kung salamat sa alam cheers. Ako nga over na opisyan. Sa over na sponsor. Kung sa salamat. Salamat sa Ginoo. Okay, sunod itong mga picture taking ta, tanan ng players, paliho ko, kupirit na kaya nagyo tayo anumanan ba nga, nagyo tayo anumanan nga, kuha na ta. Asa man mo, Brad? Brad, bara, salang mo, dalang pag-iot, siguro rin katawa.